Gipariglahan sa grupo sa mga batanon sa Barangay Daya, Cebu City. Ang tulo ka mga minor de edad nga estudyante diin ang usa nga naabtan, gidunggab ang o sa screwdriver. Nahulikam ang insidente. Ani ang report. Una makita kining tulo ka mga batanon nga nanglakaw daplin sa New Imus Road, samtang makita usab ang laing grupo sa mga batanon nga nagdagan nga naglabang sa kalsada gikan sa pikasabig. Gipuntarya na ang tulo ka mga batanon diin ang duha nakadagan apan ang usa nga nawahi ang naabtan og didto gihamag sa mga minor de edad ug ang usa kanila ang midunggab sa ulo sa biktima gamit ang screwdriver. Daling misibat ang siyam ka mga suspek nga pulos minor de edad nga gibanabanang nagpangidaron og 15 anyos paubos. Makita usab ang duha ka pulis nga nakadetail sa Barangay Dayas nga daling nakaresponde sa panghitabo. Gidala ang batanon nga nadunggaban sa ulo sa Barangay Clinic o giatiban sa mga Barangay Health Responders. Taod-taod may abot ang mga kauban sa naasoy biktima. Nasairan sa mga Barangay Responders nga ang biktima 15 anyos ug usa ka tinud-an kinsa nagpuyo sa silingang barangay sa Lorega. Gikan matud pa ang mga biktima sa eskwelahan dihang gipariglahan sa grupo sa mga minor de edad. Wa na makuha og video ang pagsikop sa tulo sa siyam ka mga minor de edad nga suspek nga gitugyad ngadto sa kapulisan. Ang bata nga samdan nga nag-ana naman siyang oo nga duguan gida diri sa barangay. So gi-assist dayon sa mga BHW. Dili pusil ang gidukdok ana ma'am ang screwdriver. Gika-alarma ni Kapitan Freddy Ismas ang panghitabo nga gilimbigitan sa mga batanon. Giklaro niya nga ang mga batanon nga nalambigit sa kagubot dili taga Barangay Dayas kinsa gikan matud pa sa mga kasikbit nga barangay. Nahitabo lang nga agianan ang ilang barangay sa mga tao. Alarming yun ba, labi na sa ito nakauntong sa Tacloban, yung mauna, ang among kuan ron sa barangay, thanks to the effort ni Konsehal Paul Labra, nagkuan sa kaning Oplan Pag-Isandurot, involved yun ng barangay, nga kami sa barangay, kada gabi yun may garubing. Plano ni Kapitan Ismas nga makikalayon sa mga opisyal sa mga silingang barangay uban ng kapulisan ug DepEd aron mapugan ang mga daotang panghitabo sama dito sa Tacloban City. Importante kayo sa mga ginikanan, unahon ako mga ginikanan, nga it's high time nga iseryoso ni pag-atiman nito yung mga bata. Labi na ka ng oras sa eskwela, dapat iguman, inyo na monitor nga mabalik na sa balay niya, ini kagabi before 10 o'clock, hipos na.